Hello guys, good morning. Welcome to my vlog guys. Padayon ta sa tuang pag-vlog guys. Sa kuha sa to ang mga bata og inguman sa ako ang kapikas guys. Aning sayo sa kabuntagon guys ni ata mismo sa atong panimalay. Ato lang makita sila guys oh. Ang nanagat ani guys si Alex ra og si Alvin. Atong makita guys. Napa isda anak day? Namalang na pagagmay si Alvin. Hana do pangmamsa. Naba? May mamsa. Jangan na isda ni Alex guys ato ang sus nabuwasot ko sa buho. Aray inako ko. Muna yung kuha, wow, naaragidi ay. Yuli na siya guys. Yan ang gitibo ag iyahang pinataan guys. Unja sa madugay ni uli na siya. Mano ni siya guys si Berto Jr. Atong tanawon guys ug naa ba siya ay kuha. Gitagak niya na guys mga alas 5. No, alas 7 sa buntag. Ya karon mga alauna na meteron. Pila ra may sugilanon guys, may racket ko. Doon na may na maliw na ako guys og pagpahilot mo nang nanghuan ako og mga herbal guys. Kay una ko mohilot ako mang tuubon. Amo ni ako mga sideline guys kung panahon nga may magpahilot na ho. Kasagaran jud guys anar sa amo ang panimalay maghilot kay di man musugod ang mister og kanang house to house bitaw, pero do na joy mga suod na ako guys nga mamalihog lagi kay kapoy na ilakaw mo na nga ako lang pong tumanon guys kay makonsensya man pod ko og dili na ko sila at tubangon mo na nga musakay nila po kusakyanan guys padung sa ilahang Pinoyanan, pero kasagaran jud guys gusto jud ko og ako'y pagbuton dire jud mismo sa among panimalay parang di jud mabidya-bidyaan ako mga buhaton mo na nga maupay pagbuot ni Mr. guys kay dili lalim ning mag-house to house niya naidaghang mga buhing iro bitaw.
Oh, pasensya na mo guys, ug mara pilingaw nako karong adlaw. Ug ako mingon guys. Bye-bye.